Kinilong nga mga mishandled nga karneng manok ang nasakmit sa mga sakop sa Talisay City Veterinary Office sa Tabunok Public Market kaganamundag. Gawas nga mishandled giingong usab kabayad ang tag-iya nini o regulatory fees ngadto sa dakbayan. Si Chona Carrion sa exclusive report. Gihulagway sa City Veterinary Office nga mishandled ang mga karneng manok nga ilang gisakmit. Kini gumikan kay gisulod kini sa hugaw nga sudlanan ato sa gipahigayong inspection sa meat inspector sa merkado publiko sa Tabunok. Istrikto gyud sa pagpatuman sa kalimpyo ang City Vet, ilabi na nga ang karneng manok dali ra kayong madaot. Gawas pa gingong napakyas pagbayad og buhis ang tag-iya aron mabaligya kini sa merkado publiko. Gi-confiscate na to siya ma'am kay nahug siya illegal. Gi-deliver siya sa Tabunok market na to nga wala siya moagi og re-inspection sa atong kuan slaughterhouse, which is di na siya pwede, bawal na siya, kinahanglan siya na siyang re-inspection para ma-issuehan siya o kuan re-inspection permit before nila dadon sa market para safe gyud ang karne nga maabot sa atong market. 95 ka mga tibuok nga manok ang nasakmit sa otoridad. Lakip sa nasakmit, maong 5 ka kilong ulo sa manok. Gibana-banang mobalor ang nasakmit nga mga manok og kapin 10,000 pesos. Gipasidan ang nasabdaan ang tag-iya niini nga mutuman sa saktong proseso sa pagpamaligya ug mobayad og saktong buhis. Gibutang ang nasakmit nga mga manok sa condemnation pit nga adunay chemical aron dili na kini kapuslan. Warningan sad namo ang tag-iya. Kaamo man na i-confiscate, mo na mo ipablatter diri, human na mo pablatter, amo sad na siyang ihog sa amo ang kuan. Kanang murag i-condemn na siya. Ubani Godfrey Relian, Chona Carrion, Balitang, Bisdak.